Loh, Yumi. Tanawa daw, nabay kutsara. Tanawa daw, nabay kutsara. Loh, tinidor. Sige, ubus. Loh, parehas lang. Sa ubus pa. Uy, balik mo na. Ubus pa. Sunod, anak. Lah, mulai sulod. Kana. Anak, silyo na. Lah, unsa na, Bi? Unsa na, Bi? Lah, slice daw, guys. Sana. Tawa akong wifi, guys. Okay. Ano na, Bi? Slice, Bi? Gaabon. baby. Delikado na, Bi. Balik daw, mami. Mami daw, mami. Mami daw. Sana. Tedor. Dor. Anak. Tedor. Tidur. Anak. Tedor. Uy, Ala. lo, mulai sulod. Anak. Lo, lo, slice. Ate. Slice. Silyo. Silyo? Chilyo, nak. Delikado ang bulay, nak. Ikap ko. Mga drink bar. Asan drink bar, te? Drink bar naman, guys. Coke. Kasami, mga kasami. Ay, akuha mo ng baso, no? Ako na yun na. Pwede naman ito. Okay, ma. Kuha na, ba't ka nang tira? Kuha mong mas, ati. May ate. May guide. Coke din na yan. Bright ka na, anak. Ipaya. Bugay ka na yung view na, guys. Ay, Uy, inya nakaon kay wapi. Ay, inya na inom. Wapi kang kanon. Kapians. Kapians ba? Dam-dam. Sa inyo? Garap daw. Ibuto na yung bagdi. Hello. Lagi ate anak. Ibuto na wala ba? Igang na jud imong, no? Igang na. Actually, inom, guys. Yun Igang ko, ganito. Ano dati daw? Wala sa na na anak. Okay. Igang si daddy kay gutom. Magpon ka dyan. Saan ka dyan? Gutom ka di? Ano ba? Gutom ka di? Gutom ka din. Gutom ko. Who cares? Gusto ko cake. Ano? Na. Ay, mga pa naman. Nakakawag mo yun eh. Sina. Mga pa na to, order na. Tamulit na tata. Lagi na tata. Dala guys. Awag yun na kay mag-umsan eh. Dili ba? Tahong. Mami, muna. Wala pa man imo. Wala pa imo. Sa mga rice. Oh, kalagi. Dagi. Sa pa. Dagi. Sa ka ba? Ano na siya karagi mo? Cake day, complete of cake. Cake? Cake.